nila ako nagapadulong pa diri. Proteksyonan sila. Muna karon nga ulan-ulan, layo na sa mga sipon, upo, o pasalamati ang atong buhi nga Dios kay kanunay siya maayo sa atong kinabuhi. Amen. Simbahan natin ang buhi nga Dios. Oh, we worship this Jesus. Sing as we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we together, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. And knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came.
because we came, oh God. Salamat, Lord, sa kanunay bago. Kaluoy, gugma, gikan diha kanimo, Lord. Sa walay rason, na dili ka daygon, dili ka pasalamatan, o dili ka simbahon nga Dios. Kaya ginintanan, ganiha ka namo, imuha kini Lord, o grasya, tungod ni sa imong grasya, Ginoo, pabor sa among kinabuhi. Kung sa church palapakin, makusog ang atong buhay ng Diyos. Hallelujah! Thank you, Jesus! Isa nga ito ng masayaw, atubangan sa atong buhay ng Diyos, sa tanang hari. Sa tanang hari. Amen? Hallelujah! Never I will sing, only you will I adore. Glorify my Lord, only
Yes, Jesus! Hallelujah! Yes, palakpakin sa mga gusto si Jesus. Sa mga church na karong adlaw, ang time na buday sa buhay ng Diyos. Naroon na nagtatapos kita para sa pagdaig sa buhay ng Diyos. Hallelujah! Thank you, Jesus. This is our time. This is our place na mga daig kita para sa buhay ng Diyos. Yes, Lord. Palakpakin si Jesus. Here and now, make it loud at the top of our love. Let the sound breaking out over all that you've done. Church. And now, we're turning our hearts to you. And so, we'll never stop loving you. Just say, This will be the best time of our life as we honor your melody, giving you our hearts to come alive as we declare your praises. Oh, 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 church. oh, oh, Sing it. as we declare your praises. Oh, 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 oh. From the stars, here we are to the light of your love. Yes, hallelujah. Sing every heart. Every heart set apart just to be where you are. Hallelujah. And now we're turning our hearts to you. Never stop loving you. This will be the best time of our life as we honor your melody, giving you our hearts to come alive as we declare your praises. Oh, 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 oh. As we declare, Declare your praises. Oh, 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 oh. yes, Lord. This will be the best time of our life as we honor your melody, giving you our hearts to come alive as we declare your Let's praises. just say, As we declare your praises. worship Him, this is our time. This is our time. This is our place. This is our moment to live your name. This is our time. This is our Hallelujah. place. This is our This place. is our moment to live your Lift it name. higher. This is our time. This is our place. This is our moment to live your Hallelujah. name. This is our time. This is our place. This is our moment to live your name. This is our time. This is our place. This is our moment to live your name. This is our time. This is our place. This is our moment to live your name. It will be the best time of our lives as we encounter your Hallelujah. Clap your hands to the Lord. With you, our hearts will come alive. Yes, Lord. As we declare your praises. Yes. Oh, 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 oh. Declare your praises. Hallelujah. Oh, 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 oh. Yes, Lord. This will be the best time of our life as we encounter your melody, giving you our hearts to
So from ashes into light, pour out your grace like a flood. You fill my life with greater glory. Your love is changing my heart. Jesus, to you be all the glory. Hallelujah! Clap your hands, Lord. Kami na ang best kasayo para sa atin si Jesus. Set me ablaze. Set me ablaze with passion and praise. Jesus, you destined me to reign. Your power alive in me has overcome the rain. Pour out your grace like a flood. You fill my life with greater glory. Your love changing my heart. Jesus, you do me all the glory. Let your name be lifted high. Your grace has set my heart on fire. Let your name be lifted high. Your grace has set my heart on fire. Hallelujah! Thank you, Jesus. Salamat sa joy, peace, Lord. Set me ablaze. You set me ablaze with passion and praise. Jesus exists me to reign. Power and life in me has overcome the rain. Pour out the grace like a flood. You fill my life with glory. Your love is changing my heart. Jesus, to you be all the glory. Let your name be lifted high. Your grace has set my heart on fire. Kapanan sa kapuligan niyo, kaya mo siya mataas. Namamagkain. Let your set my heart on fire. Hallelujah. Mga church. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mga church, pour out. Pour out your grace like a flood. You fill my life with greater glory. Your love is changing my heart. Jesus, to you be all the glory. Pour out your grace like a flood. You fill my life with greater glory. Your love is changing my heart. Jesus, to you be Pour out. Pour out your grace like a flood. You fill my life with greater glory. Your love is changing my heart. Jesus, to you be all the glory. Mga church. Let your name be lifted high. Hallelujah. Thank you, Jesus. Grace has set my heart on fire. Let your name be lifted high. Grace has set my heart on Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Palakpakin sa mga gusto si Jesus. Thank you, Jesus, sa mga pagkain. Matalakpakin siya. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kinsay nalipay sa mga pagdalig. Kinsay og amen. Amen. Hallelujah. Nakanindot yung mong daig. Diya sa tumbuhin nga Diyos. Kisay kikiling na igang. Wala. Ako iigang kayo ang spirit sa tumbuhin nga Diyos. Grabe. May mga presensya sa tumbuhin nga Diyos. Amen, church.
Kung mga doon sa airport, marag, di siya to, nabiyo nung init, kaya doon siya kayo. Kami kayo mo dahil para sa itong buhay ng Diyos. Amen, church? Hallelujah! Ako i-focus na ito kasing-kasing para sa itong buhay ng Diyos. Tanan mga pasalamat, pasinuno. Diyan sa imong kasing-kasing karoon susiha ang atong buhay ng Diyos. Thank you, Jesus. Oh, we worship. Kanin ng church. Sa matag-adlaw. Tunay sa magagaling. Magpasalamat. Magkakaroon ka sa mga pagdahin ng pagpasalamat sa tuloy ng Diyos sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Isa matang minuto sa matang oras sa Ginoo ang iyang pagkamaayo ay pagkausap, church. Oh, we worship. In your awesome power. Of your greatness, all of my
praise. I will sing your love because you are good, good Father. You are good, Lord. Yes, Jesus. Simbahan ka na mo, Lord. Sa kanunay. Ito, Lord. Dili lang sa matag Domingo, sa matag Sabado, sa bisan sa Lord, sa matag adlaw, oras Ginoo, ang ngayon kang simbahon, Lord. Ang ngayon pasidunggan. Tungod, Lord, sa ikong pagkamaayo, wala'y makalabaw, Lord God. Wala'y makatandi na bisan kinsa, Ginoo. Bisan kinsa pa man, Lord God, ng mga tao dito sa kalibutan, ang inyong pagkamaayo, Lord God, kanunay Ginoo sa mong kinabuhi. Bisan wagi magawin kalisod, problema, pero ang inyong pagkamaayo, Ginoo, ay pagkausap. Ang imong grasya, kung pabor sa mong kinabuhi, Lord God. Oh, we worship you. We worship you. The mountains shake and crumble at your name. The oceans roar and tumble at your name. Angels will bow. The earth will rejoice, your people cry out. At your name, the mountain shakes and crumbles. Sing out your name, God. At your name, the oceans roar and tumble. Come on, church, sing at your name. At your name, angels will bow. The earth will rejoice. Your people cry out. Lord of all the earth, we shout your name, shout your name, filling up the skies with endless praise, endless praise. Yahweh, Yahweh, we love to shout your name, oh Lord.
with endless praise, endless praise. Yahweh, Yahweh, we love to shout your name. All the earth, we shout your name, shout your name. Filling all the skies with endless praise, endless praise. Yahweh, Yahweh, we love to shout your name, oh Lord. Your name, Lord. Ang iyong kanghalan, tanan mga yupo. COVID-19 ba na? Problema ba na? Kung sa mga klase, sa pangalan, sa tutuhing ng Diyos, tanan mga yupo. Bisan ang anghel magayugbo sa pangalan sa tubuhing nga Dios. Ing ana kabalaan ang pangalan sa tubuhing nga Dios. Ing ana ka powerful ang pangalan sa tubuhing nga Dios. Walay bisag butang na naani sa kalibutan nga dili mahimo sa pangalan sa atong buhing nga Dios. Sa church ayaw, pagduha-duha sa pagday, pagsimba sa pangalan sa atong buhing nga Dios. Oh, there is no one like our God. We will praise you, praise. There is no one like our God. We will sing, sing, we will sing. There is no one like our God. We will praise you, praise you. There's no one like our God. We will sing, we will sing. Lord, kami ng mga anak, Ginoo. Nasayod ko ni Lord God na kami, Lord, imong imahal. Wala kayo pinalabing ng Diyos. Sayang nga, Lord, makantun, masipihan. Lord, nahimod ka, Lord, simbahan ka lang mga. Kaya sa iyong presensya, adunay kagaan, kalinaw. Bisan ang mukhang tao, Lord, di mo makasabot. But Lord, diha sa iyong presensya, lawak kayo, Ginoo. Dahil kaharuhay, Ginoo. Yes, Jesus. You are Lord. We worship you. We glorify your name. Jesus.
running to your arms. I'm running to your arms. The riches of your love will always be enough. Nothing compares to your embrace. Light of the world, light of the world, forever reign. See, you are more, you are more than my words will ever say. You are Lord, all creation will proclaim. You are here, in your presence I'm able. You are God, all else I'm letting go. Don't you see love? And I know I'm running to your arms. I'm running to your arms. The riches of your love will always be enough. Nothing compares to your embrace. Light of the world, forever reign. I'm running to your arms. I'm running to your arms. The riches of your love will always be enough. Nothing compares to your embrace. Light of the world, forever reign. My heart will sing no other name. Jesus, Jesus. My heart will sing no other name. Jesus, Jesus. My heart will sing. My heart will sing. Yes, Lord. No other name. Jesus, Jesus. My heart will sing. No other name. Jesus, Jesus. My heart will sing. No other name. Jesus, Jesus. My heart will sing. No other name. Jesus, And look, I'm running to your arms. I'm running to your arms. The riches of your love will always be enough. Nothing compares to your embrace. Light of the world, I'm running to your arms. I'm running to your arms. The riches of your love will always be enough.
exalt your name, God. We glorify your name, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord God. We honor you, God. Lord, dili gid kami mo undang, dili mo hunong sa pagdaig, pagbayaw sa imong ngalan, God. Samtang kami aduna pa'y kinabuhi, ikaw ang magbayaw niini. Hallelujah. Thank you, Jesus. We glorify your name, God. We exalt your name, Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ingna imong katapat, welcome sa balay sa templo o kining balay alampuanan. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. While nag-prepare ta, okay, welcome, New Covenant in Christ. Amen. Always ba ang Diyos maayo sa inyong kinabuhi? Amen. Bisag na pandemic noon ay kahadlok nga nahitabo sa kalibutan, apan ang Diyos wala gyud nagpasagad sa to. Amen ba? Nakita ba ninyo ang kamot sa Ginoo nga nagapamuhat sa inyong kinabuhi? Amen. Nakita ba ninyo ang pabor nga gibuhat sa Dios sa inyong kinabuhi? Amen. Ngano man na. Kaya kung imong tanaw ng pulong sa Dios igsoon, maayo jud kay siya. Amen. Praise God. Last Sunday, ang topic nga gipadayag sa Ginoo sa kuha is ang gahom nga nagapanglihok sa tinuod nga mga anak sa Dios. Amen. Kasi wala nakalimot ato. Praise God. Una, unsa ang ginabuhat sa gahom sa Dios sa imuha. Ako lang i-recap gamay ha. Kay grabe ang Ginoo ba naga-istorya yun siya. Arman, unsa man ko diha sa imuha. Ano siya? Ang Lord, ikaw ang tanan sa kuha. Ingon siya, siya ang atong kusog. Siya ang naghatag kanatog kaisog sa pagsagubang sa tanang mga butang nga nanghitabo sa kalibutan. Amen ba? Amen. Praise God. Ikaduha, kanang nga gahom nga nasa imong kinasuluran, muayo og balatian. Amen? Walay kahadlok, muayo og balatian. Kanang gahom nga nasa imong igsoon, mubuhi og patay. Praise God. Kung imong tan-awon, mubuhi og patay. Kanang gahom nga nasa imong igsoon, libre na nga gikan sa Dios. Gihatag na sa imuha nga libre. Ang imo lang is imong tuuhan, di ba? Ingon ana ang gahom nga nasa to sa to ang kinisuluran nga gihatag sa tong buhi nga Dios. Unsa man ang gahoma? Ang balaang espiritu. Mao nay mugiya sa tuwa, mutabang sa tuwa, mulig-on sa tuwa, mutudlo sa tuwa, mulikay sa tuwa sa mga butang nga wala gikahimut-an sa Dios, mulikay sa tuwa sa mga butang unsa man nga dili gusto sa Dios nga mahitabo sa imong kinabuhi. Diya, aduna kay gahom sa paggapos, aduna kay gahom sa pagpadbad. Kanang gahuma gihatag sa Dios sa imong nga libre, walay bayad. Kung imo nang gituuhan igsoon, kung imo nang gisaligan sa imong kinabuhi, bisag asa ka mulakaw diri sa tibuok kalibutan, walay makahilabot sa imuha. Tungod kay ang gahom sa Dios nagapamuhat sa imuha. Amen. Ingon si pastor ni atong last Saturday, ang gugma nga gihatag sa Dios sa atuwa o ang espiritu nga gihatag sa Dios sa atuwa, dili espiritu sa pagkatalawan, kung dili espiritu sa pagkaisog, espiritu nga madinasigon, espiritu nga adunay kakayahan sa pagbuhat sa mga butang nga gihatag sa Dios sa atuwa. Laliman ka, gitagaan ka niya gahom sa pagkapos. Bisan unsang buhat sa kaaway igsoon, kung unsa ang gitugutan sa Dios dito sa langit, pwede nimong matugutan diri sa yuta. Kung unsa ang gigapos o gidili sa Dios dito sa langit, pwede nimong idili diri sa yuta. Kanang gahuma gihatag sa imuha. Karon pangutana igsoon, kailangan pa ba ka mahadlok? Dili ka ngay mahadlok. Bisan unsay mahitabo, dili ka pasagdaan sa Ginoo. Kaya ang Dios nga nagkuha sa atuwa, ang Dios nga nagmahal sa atuwa,
labaw sa tanang butang. Walay makalabaw sa iya. Amen? Walay makatupong sa iya. Siya ang pinakalabaw sa tanan. Praise God. Uy, ato sa atong church declaration, nagiganahan naman ko. Okay, ato sa church declaration. Sabay ta, Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen. Okay, amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kabalo ba mo, Mixon? Kining ato ang tema karong tuiga, wala gyud nako gikuha sa akong PowerPoint. Nga naman, dako kini kahimuan sa among kinabuhi. Sa tinuod lang. Gisugod sa Dios pag-fulfill ang mga promises sa Ginoo sa among mga kinabuhi. Nakita namo kung unsa kamayo ang Ginoo. Nakita namo kung unsa siya kamahigugmaon sa iyang mga anak, dili kabalo mo pasagad sa iyang mga anak. Mao na among nakita igsoon. Amen. Praise God. Umingon ka nga pila ka bulan ingon sila nanghadlok sila wala walay gikuha source, wala na ikuan jud, makaingon ka ba nga, Lord, kung wala jud ka, wala gid may mahimo. Praise God. Okay, karong hapon na atong tun-an ang pulong sa Dios, o ang unang basahon nato ang atong foundation text atong kuhaon diha sa Roma chapter 12 verse 1 and 2. Kitang tanan kabalo ko nga kabalo na ta ani. Praise God. Pero gusto sa Dios nga magpahinumdom sa iyang mga katawan, especially karong mga panahon na nga naataluyo sa pandemic. Praise God. Ang pulong sa Dios nagiuluhan kini diri og ang pagkinabuhi isip Kristohanon. Verse 1, busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy sa Dios kanato, nagahangyo ako kaninyo nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon isip buhi nga halad alang sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad kaniya, sumala sa iyang nahimutan. Mao kini ang husto nga pagsimba sa Dios. Ayaw kamo pagsunod sa mga gawi sa mga tao nining kalibutana. Tuguti ninyo ang Dios nga mubag-o sa inyong hunahuna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios kung unsa ang maayo, hingpit ug makapahimuot sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyong pulong. Amen? O karong hapuna igsoon, atong tun-an ang pulong sa Dios, o ang atong tema nagingon. Ang sakto nga pagtalunan, maoy maayong pamaagi sa pagtudlo sa Kristohanong pagkinabuhi nga kahimutan sa Dios. Amen? Kahimutan ka sa tao, kahimutan ka sa Dios. Karon igsoon, moingon ka nga, ay, wala pa rin kahimutan sa Dios. Sa tinud, kahimutan na ta. Amen? Pero mas mahimuot pa ang Dios sa tuwa kung makita niya sa imong kinabuhi. Mahimuot ang tao sa imuha kung makita niya nga buutan ka, di ba? Di ba? Kung makita gani sa tao nga badlungon kay ka, murag saba, lain nila ka istorya. Pero sa Dios ikson, wala siya nagamatter ana. Pero ang gusto lang sa Dios nga makita sa atong kinabuhi. Di ba? Ingon sa Mateo, kung inyong buhaton, kung inyong sundon, inyong tun-an, kung unsa ang nakasulat sa Biblia, kung unsa inyong natun-an, madayeg nila ang amahan nga nasa langit. Praise God. Okay, unsa nga klase sa kausaban ang gusto sa Dios nga mahitabo sa mga magtotoo? Kanato sa tanang magtotoo sa Ginoo. Praise God. Una, kung imong tunan ang pulong sa Dios, kaning kung ato nang basahon diha sa ato ang topiko, sa ato ang foundation text, imo nang tun-an diha kanang pagbag-o ba, itugyan sa Dios ang imong kaugalingon, ang imong kinabuhi. Yan siya sa verse 2, ayaw kamo pagsunod sa mga gawi sa mga tao nining kalibutan na tuguti ninyo ang Dios nga mubag-o sa inyong hunahuna. Kanang mubag-o diha or
gitawag na sa English og transform. Ang imo din na siyang tun-an igsoon, naana siya'y meaning. Kung imo na siyang tan-awon sa Griego nga pinulungan, gitawag na siya og metamorpho. Pasabot nga pag-usab ngadto sa lahi nga porma. O gihubad usab na siya sa pulong nga transfiguration o pagbag-o. Ug atong makita diha sa pulong sa Dios diha sa Matthew chapter 17. Ang pulong sa Dios ingon siya, samtang nagtan-aw sila kang Hesus, nausab ang iyang panagway. Ang iyang naong misidlak sama sa adlaw ug ang iyang bisti miputi ug silaw kaayo. Makita nimo diha nga adunay kausaban sa kinabuhi ni Hesus. Sa diha nga ang balaang espiritu nagapamuhat sa iyang kinabuhi. Sa diha nga ang balaang espiritu nagapuyo, nagapuno diha sa iyang kinabuhi. So, makita nimo siguro moingon ka nga ang imo bang buhat pasabot pastor nga atong batukan ang kalibutan ng mga pamaagi. Siyempre sa kalibutan naa mo gutay mga pamaagi, di ba? Mao ni atong step by step nga sundon, mao ni atong buhaton karon, mao ni sunod mao nang buhaton para kahimutan ta sa tao. Praise God. Wala ko nagpasabot sa yanong paglikay sa kinaiya sa kinabuhi. Wala ko ingon nga, dili, ayun na sunda, wala ko ningon ana. Pero ang gusto sa Ginoo sa tuwa nga makita nato kung unsa siya kamaayo sa atong mga kinabuhi. Nakita nato nga dili siya mopasagad sa atong mga kinabuhi, kanunay siyang magpahinumdom sa tuwa, kanunay siyang mugiya sa tuwa, kanunay siyang mutudlo sa tuwa, igsoon. Praise God. Hallelujah. Tungod kay ang kausaban nga gikinahanglan sa Dios sa atong kinabuhi is gusto siya nga kana bitong dili atong paningkamot. Gusto siya nga langit nun nga pagpamuhat sa imong kinabuhi nga ma-change ka totally. Kaya daghan man gyud mga testimony diri sa kalibutan nga makaingon ta nga para sa mga bisyo, maingon sila nga grabe na akong paningkamot ba pero wala jud ko na change. Pero natingalan na lang ko one day dili na ko ganahan, di ba? Kisa man ang pagpamuhat sa Ginoo ba na o imuhang pagpaningkamot? Pagpamuhat na sa Ginoo. Mo na ang gusto sa Ginoo nga ipakita sa tuwa karon nga kanang mga butanga kanang ipahinumdom niya sa tuwa, ipakita niya sa tuwa nga dili siya mopasagad sa tuwa mga kinabuhi. Kanunay siyang nakauban sa tuwa, kanunay siyang nagagiya sa tuwa. Muna kanang pulong nga pagbag-o o transfiguration ato usab nang makita diha sa pulong sa Dios sa 2 Corinthians. Ning diretso sa. Okay. Ato sa okay, ni-ampak di ko no. Okay, ato sa before ta ato sa tanawon ang video sa kuan. Praise God. Mani ang word nga metamorpho o metamorphosis.
lesson na to? Sa inyong nakita, ikan sa pagsugod. Kung imo siyang tanaw igsoon, ang ulod, nagsige siya kaon, ang iha, naningkamot siya. Ang application na to sa itong kinabuhi igsoon, pag ang Diyos ang musab sa tuwa, dili ka, halimbawa ulod ka, dili ka magpabiling ulod. Kung unsa ka, katungula pa ka diha sa kamot sa Ginoo, kung sa tanaw sa kalibutan, mayon sila nga, ay kanang tawhana ba? Grabe, badlungon kay na siya, palahubog kay na siya, daghan kay na siya bisyo. Pero karon natingala ko, dako kay kausaban. Pag ang Dios mo change sa to igsoon, ayan siya, ang kausaban na to, dili ta magpabiling ulod. Kung dili mahimo ta, di ba sa last, nindot siya kay butterfly na makalupad, maka-appreciate ang mga tao. Mo na ang changes nga pagabuhaton sa Ginoo sa tong kinabuhi. Mo na ang dako nga kausaban sa tong kinabuhi nga pagabuhaton sa matag usa kanatong tanan. Ikamo usab nga naminaw diha sa ato ang live. Ang Dios dako kaayo pagabuhaton sa inyong kinabuhi. Dili to inyong paningkamot. Tungod kay ang pamaagi sa Ginoo, iyahang pamaagi. Para makaingon ka nga, dili to ako Lord, dili ka makapanghambog. Amen? Buhaton na sa Ginoo tanan sa imong kinabuhi aron dili ka kapanghambog. Dili ka makaingon, ako ya mong kay ko. Pero tungod sa Ginoo makaingon ka Lord, kung dili tungod sa imuha, dili ako tumahimo. Kung dili tungod sa imuha, dili ko maingon ani. Kung dili tungod sa imuha, dili ko mahimong protektado. Kung dili tungod sa imuha, dili ko ma-bless. Kung dili tungod sa imuha, dili ko mahimong gwapo. Praise God o gwapa. Amen? Hallelujah. Praise the Lord. Muna siya ikson, ang kausaban niya pagabuhaton sa Ginoo sa tong kinabuhi. Changes nga. Kita sa tong kaugalingon, dili ta makaingon nga makabuhatan niya to. Di ba? Laliman ka, gikan ulod, himong butterfly. Ikaw, sa imong tanaw kaya, kung sa kay kung ikaw, sa kaya mabuhat nimo sa imong kaugalingon, mahimo sa kang Superman o Batman. Sa kaya. Diba? Kanang pag, ato ng tanawon, katong, gingan ako ganina, katong transfiguration or pagbago, ato pa nang makita diha sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18, ingan siya, o tungod kay wala na'y nakataptap sa atong hunahuna, makita na nato ang gahom sa Dios, gahom sa atong Ginoo. O kining gahom nga gikan sa Ginoo, nga mao ang Espiritu Santo nagapadayon sa pagpag-o kanato, aron nga sa ngadto-ngadto mahisama kita kaniya. Nagapadayon sa pagpag-o kanato. Makayong kakaroon nga, wala pa man ko'y na-feel nga na-changes akong ginabuhi. Padayon lang, duol lang diha sa Ginoo. Kaya naman, padayon na siya nag-usab sa imong kinabuhi. Kaya kanya ito, ang atong mga panghuna-huna, nataptapan patungod sa balaod, mo itong walay changes, walay kausaban sa imong kinabuhi. Sa diha, nga nakabalo ka sa grasya, sa diha, nga naa ka diha kay Kristo nagsalig, sa diha, nga nagtuo ka sa balang Espiritu, nga nagapamuhat sa imong kinabuhi, nawala ang tap-tap ikson. O karon nakita nimo o makita nimo nga ang Dios magapamuhat sa imong kinabuhi. O ingon siya, may samata sa iya. Moabot ang panahon. Amen? Praise God. Hallelujah. Kining kausaban nga mahitabo sa usa ka Kristohanon, mahitabo lang ni pinaagi sa pag-usab sa atong panghuna-huna. Praise God. Let God transform you into a new person by changing the way you think. Kung imong tanawon ang Biblia, mao na ang nakasulat sa atong gibasa kaganina sa Romans chapter 12 verse 2. Ingon siya diha. Kay diha sa mong pagpaningkamot, kung imo lang pagpaningkamot, lisod kaayo. Apan pinaagi sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa tabang sa Ginoo, mabuhat nimo ang mga butang tungod sa imong pagsalig sa finished work ni Jesus dito sa cross. Kung imong tan-awon, kanabitang repentance sa Griego, di ba, metanoia, change your mind. Ang ato pong kausaban sa tong kinabuhi is nagasugod po na sa diha nga imong usbon ang imong panghuna-huna.
Asa may atong panghuna-huna day karon? Akong panghuna-huna karon is hadlok ko, di ba? Katong wala pa ta sa grasya, problematic ayo ko. Unsaon ako pagpaningkamot nga mapakaon ako ang pamilya? Unsay akong buhaton nga dili ko matakdan sa COVID? Unsay akong sundon o mga patakaran nga dili ko madaot, di ba? Pero yun ang Ginoo, change your mind. Usba ang imong panghuna-una. May ka, saan man ako pag-usab? Ang gusto sa ang Ginoo nga, kita mo salig sa iya. Usbo ni mo panghuna-una ngadto sa gikan sa kahadlok nga dili ka mahadlok. Sa pagkabalaka nga dili ka mabalaka. Sa pagkakulang ngadto sa walay pagkakulang. Mo ni usbo na to. Sa una mayon ka nga pupri man kay ko. Usbo ni mo imong panghuna-una ko, Lord. Dili ko pobre tungod kay dato ka. Sa karaan, Lord, masakiton man kay ko. Gikan sa pagkamasakiton, usbo ni mo panghuna-una, Lord, by your stripes I am healed. Di ba? Sa karaan ni mo panghuna-una, sa pato, naapay daghang mga butang nga mauni nagpugong sa tuwa aron makadawata sa grasya sa Ginoo. Mauni nagpugong sa tuwa aron makadawata sa mga panalangin sa Ginoo. Mauni nagpugong sa tuwa aron dili ta makadawat sa mga butang nga giandam sa Dios kaniadto pa. Usba igsoon, dili ka sa imong tuo nga ang Dios nagasaad sa imong nga panalanginan ka. Ang Dios nagasaad sa imong kadagaya. Ang Dios nagasaad sa imong proteksyon. Ang Dios nagasaad sa imong kusog. Ang Dios nagasaad sa imong mga panalangin. I-change ang imong hunahuna gikan sa pagkaalaot ngadto sa pagkabulahan. Amen. Kay muuna ang gusto sa Ginoo. Wala siya nagabutang sa imong kasing-kasing o kahadlok. Wala siya nagabutang sa imong kasing-kasing o pagduha-duha, kundi ang gibutang sa Dios sa imong kaisog. Unsay gibutang sa Dios sa imong kasing-kasing kalipay. Kung wala kay kalinaw kaniadto, ang Dios nagasaad sa imong kalinaw. Kung wala kay kalipay kaniadto, ang Dios nagasaad sa imong kalipay. Akong mahinumduman ba? Dili jud ko makalimot ani nga katong nga speaker while naga-seminar sila sa hotel. Ingon siya. Ako lang ibalik ka balok ko kadungog naman eh. Kung mamatyan kag loved ones. Muhila ka o dili? Ha? Anong muhilak man ka? Kung ito yung loved ones. Pwede ba ka dili muhilak? Ang muhilak dyan. Muhilak ka dyan. Ha? Muhilak ka pero diba? Pwede ka muhilak. Pero pwede po ka dili muhilak igsoon. Depende sa imo ha. Sa balatian dire, pwede ka magpa-apekto. Pwede po ka dili magpa-apekto, di ba? Problema dire, pwede ka magpa-apekto. Pwede po ka dili magpa-apekto. O sa may pasabutan na, nagadepende sa imo ha. Ang imong kinabuhi igsoon, nagadepende sa imo ha. Kung tinuod ka nga nagsalig sa Ginoo, dili ka maproblema. Dili ka mabalaka. Nga naman, ang Dios nga nagsaad sa to igsoon nga atong gisaligan, dili ka balong mo pabaya. Dili ka balong mo pasagad sa tuwa. Ingan siya, change your mind. Dili lang day sa repentance, dili lang day sa pag-usab sa atong pangay pasaylo ang change of mind. Sa tanang butang sa atong kinabuhi, kailangan nato usbon ang atong panghuna-huna. Kanya to hadlok kay ko. Pero karon igsoon bisag asa. Kana akong gitrabahuan karon. Before ko niabot diha, namatya na sila gisa. Ang sugod daw ato giubo. Pagkahuman, ipa-check up. Pagkuanday is leukemia. Dito na nakuan leukemia. Ako mga kauban diha, ubo, sipon, kalintura. Ingan, ana dito akong kauban. Kung para yun na sa ato, wa tayo mahimo. Pero niabot naman ng kugbulan. Kada buntag, naga-prayer me, ginadeclare na ko ang blessing sa Ginoo, ginadeclare na ko ang protection sa Ginoo.
Daghan kay testimony. Akong kauban nga di na ko mistorya sa pangalan, bag-o lang siya nakagawas og presuhan. Ay tungod lagi sa kuan, kubadlong ana ba. Karon gi kuha siya siyang igagaw, trabaho siya diha. Ingan siya, pas dako adi kahimuan sa pagampo, no? Ingko perting dako kayo kahimuan sa pagampo. Nga naman, nagtabas ang akong kauban gamit ang asipilin. Kanang plate bitaw nga pagka kayo nga. Kana bilang ginaagian og sakyanan, kana sa kalsada nga murag plywood kada ko nga pwedeng bagaa. Walo gud mi kabuk magdayong ana. Kay mo assist lagi tungod kay bugat. Nagtabas sila. Ingan siya, nahulugan iyang tiil. Dili daw. E siya nga, grabe gid ka maayo ang Ginoo ba? Nga naman, wala na unsa kong tiil. Wala siya nagsapatos, nagchinilas lang kapit ang rubber. Ni-slide lang, pag ano daw, ni-slide. Yan ko, maayo jud kay ang Ginoo. Ang isa po na mga kauban, ayan siya. Nakikita jud ko sa iya ha. Tamak siya sa kahoy, katong 2x2, 2-3, kabuk na di ay. Karon, balik, hapit siya, nahulog, ayang awiran, gamay na kay nga, katong gamay nga, kanang bakal ba? Yan, nasangit yang gamay, kilid rin sa kuwan. Siya, ano na gusto niya, praise the Lord! Kaya kami man ang, gitabangan man ako siya. Ako mga dito as electrician. Kung wala yung trabaho sa electrician, bisag asa akong mutabang sa ila ha. Wala akong lingaw. Magtabang sa mason, magtabang sa welding. Karon nagpractice sa pag-welding. And ko, grabe ka maayo ang Ginoo sa tuwa. And kaganina, ginan ako siya, sila. Daghan mo me. And ko, dili sulagma nga naamo diri karon. Kaya na tong isa, napoy adik dito. Siya grabe akong kinabuhi kani adto ba. Kay hapit na gid mi mamatay, hapit na sa ana. And ko, pinili ka sa Ginoo. Kaya nga nung hantod karon, naapaka nakita pa kita diri. Pinili mo sa Ginoo. Ayan ko, Lord, salamat Lord kay dako kana bitaw makita bitaw nila ang kausaban o kalainan sa mga tao nga naa sa Dios ug sa mga tao nga walay Dios. Makita nila igsoon. Pagsugod nako diha, prayer nako kada buntag kauban sila ko Lord, kini nga grupo mahimo nga idolo sa tanang grupo sa kumpanya. Kabalo mo sa nahitabo, kami nga grupo ang ginahimong example sa management. Kay naay mga accomplishment, nakita doon nila naay kausaban, dako kay changes. Katong ilahang operation manager nga nagdala po dito sa Insular, mo'y gikasab-an sa tag-iya. Iyahang gikumpara ba? Dapat ani mo para sa ilahan. Ay ko Lord, ikaw lang gid ato. Wala mi. Kay kung wala ka, kana sila tanan diha puros gina ang mga problemahan lang ginako kanang sigarilyo nila. Kay sila man manigarilyo tanan. Ako dili po ko kay kanang kon kay sila ha. Oo. Ako lang pagampo nga ang Dios gyud ang mapamuhat sa ilang kinabuhi. Muna igsoon, makaingon ko ba nga ang kinabuhi nato basta naa ang Dios, dili ta niya pasagdaan. Dili ta niya pabayaan. Amen. Ubanan ta niya, tabangan ta niya. Karon igsoon, sa kinabuhi sa Kristohanon, sa mga butang atong natun-an karon, sa changes nga pagabuhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi, naa ba kay matabang? Naa ba kay mahimo para maka-apil ka sa proseso sa pag-change sa mong kinabuhi? Kung tanong mo, naa ba mo'y mahimo para maka-apil mo sa proseso sa Ginoo nga pagpamuhat o pag-change sa atong kinabuhi? Na? Praise God. Unsa may atong matabang sa proseso sa Ginoo? Ha? Pagampo? Isa pa? Pagsangyaw? Pagtuman? Yes, kanang tanan tama na siya. Yes, kanang tanan tama na siya. Pero ang pinaka-importante diya igsoon, naa kay pagtuog pagsalig. Nga naman, kung nagtuo ka, ang pagtuo mong good igsoon is, di ba ang sa meaning sa pagtuo? Na kay pagsalig sa mga butang wala ni mo nakita, di ba? Kung nagtuo ka, nga, gikan sa kapaitan, bulahan ka, nagtuo ka nga tungod sa grasya sa Ginoo,
nahimo kang bulahan, dili jud ka apektado. Bisa kung sa may tabo, dili ka apektado. Mayroon sila mag-close ang kumpanya kay nag-COVID. Kung naa kay pagsalig sa Ginoo, so naa kay pagtuo sa Ginoo. Bisan pag mga sirado na diha tanan. Kung imong hunahuna ang Israelita, pila sila sa inyong kwenta katong gikan sila sa Ehipto padulong sa Kamingawan. Milyon. Ang Kamingawan naabay bikiri dito. Ang Kamingawan naabay humayan, basakan, kalubinan nga makapakaon sa 1 million katao. Wala. Kung kaya napakaon sa Dios ang mga Israelita sa iya nga panahon. Nga mga grabe ganito, mga gahig kay to gulo, di ba? Ikaw pa kaya? Ako pa kaha? Nga na ang Holy Spirit sa tuwa? Gipakamatyan tag Dios? Wala problema, di ba? Dili angay ikabalaka. Dili angay ikahadlok. Muna ang pulong sa Ginoo, ingon siya kaganina, hangyuon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon. Sa dihang gitugyan ninyo inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Kisa na may tagya na, kamo ba gihapon? Dili na, di ba? Inyo na maghihatag sa Ginoo. Tasa na akong duha ka anak. Si Angel, 8 days old, ako na siyang gihalad sa Ginoo. Ingon jud ko, Lord, dili ako'y tag-iya sa ilaha. Sa mga balatian, pag moabot ang balatian, moingon jud ko sa Ginoo, Lord, imo la kong gipiyalan, ako na siyang gitugyan, di ba sa imo ha, Lord? Istoryahan gyud ako na Ginoo, 8 days pa lang si Angel, ako na siyang gihatag sa imo agad. Anong mahadlok man ko? Dili man ako'y tag-iya sa iya. Si Harold, Lord, 3 months old, ako na siyang gihalad sa imo ha. Dili ako'y tag-iya. Pag naa kay pagsalig sa Ginoo igsoon, naa kay pagtuo sa Ginoo igsoon, bisan unsay mahitabo, dili jud ka mahadlok. Dili jud ka mabalaka. Kay mo na ang atong Dios. Mahigugmaon siya. Ingon siya? Di ba? Ingon ko sa inyo, unsa itong mabuhat mo to, mutuo ka. Unsa day mahimo sa pagtuo sa tuwa. Kung imong tan-aw ang pulong sa Ginoo, diha sa John chapter 14 verse 12. Ingon siya ang pulong sa diyan siya, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga ang nagatuo kanako. Ingna imong katapat, ang nagatuo kang Jesus magbuhat usab sa akong gibuhat ug mas labaw pagayud ang iyang buhaton tungod kay mobalik na ako sa Amahan. Kung nagatuo ka kay Jesus, kung nagasalig ka kay Jesus, unsa may gibuhat ni Jesus diri sa kalibutan? Wala siya kahadlok nga buduol sa mga masakiton, sa mga makasasala, sa mga sanglahon, mga sakit nga walay kaayuhan kaniadto. Duulo ni Jesus. Wala siya kahadlok. Mga problema, mga demon possessed, iyahang duulon papahawaon. Ingon ang pulong sa Dios, kung nagatuo ka, makabuhat ka sa gibuhat na Jesus ug mas labaw pa. Ang ngayon pa ba mahadlok? Dili. Kung nagatuo ka. Pero kung wala po kay pagtuo, depende na sa imo ha. Di ba? Depende na sa tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Kung imong tuuhan ang pulong sa Ginoo, magapamuhat na siya sa imong kinabuhi. Kung imo pong ginatuuhan nga matakdan ka sa coronavirus, matakdan yun ka. Tinuod lang ang pagkasturya. Pero kung nagatuo ka nga dili jud ka matakdan, dili ka madutlan tungod kay naay dugo ni Kristo nga nagtabon sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, sa tanan natong mga loved ones, dili ka maunsay so. Mo to yung pastor ni atong last Saturday. Kamong mga kusgan pa diha nga nagatan-aw sa live, kung kaya pa ninyo mo adto sa simbahan, ayaw mo kahadlok padayon pagpakig-uban sa pagdaig sa tong buhi nga Dios. Ayaw dili ta mo undang sa gathering nga sama ni ani. Amen. Atong ipakita sa kalibutan, atong ipakita kang Satanas nga wala ta nahadlok sa iya, wala ta nahadlok sa iya mga paghadlok diri sa kalibutan. Dili ka angay mabalaka tungod kay ang Dios nga nagkuha sa tuwa, nagmahal sa tuwa, gamhanan ug labaw pa sa tanang butang, labaw pa sa kalibutan, labaw pa sa nagdumala sa kalibutan. Igsoon. Muna ang atong Dios. Nana siya kamaayo.
Praise God. Amen? Hallelujah. Imo bang, sa imong kinabuhi karon ba, nabati ba ninyo or napansin ba ninyo nga, makaingon mo bang mura mag, dili ko ang ngayan sa aning dapita or mura bag, out of place man ko sa opisina, mura bag na out of place ko sa trabaho, di ba? Napansin nyo na? Mura bag, unsa man yung kinabuhi ang mura bag, dili ko makagusto sa ilaha, dili po sila makagusto sa ako, labi nag atong mga kaubanan, mga unbelievers. Nabati ba ninyo sa inyong kinabuhi? Ako, grabe akong pagbati, anak. Unsa hinungdan di ay? Nay mga rason igsoon, nganong mabati nimo na? Nganong ma-experience mo na sa kinabuhi nga, pag lain na makikuban ni mga tawhana, ay labi na sa mga dili nito parehog pagtuo, dili na to kanang mga walay Kristo. Ano man, sa hinungdan? Tungod sa mga hinungdan igsoon nga, ang atong gingharian mao ang langit ug dili dinhi kalibutan na. Number 1 nga rason. Matingala ka nga lain man, di ba? Tungod kay ang atong gingharian igsoon, dili ta para dili. Para sa langit ta. Ikaduha, ang atong mga hiyas panggingharian sa langit ug dili pangyutanon. Kung unsa ang hiyas nimo karon, kakayahan nimo karon, kanang gasa nga nasa imuha karon igsoon, panggingharian na sa langit, dili na pangyutanon. Ikatulo, ang atong gugma gikan sa balaang espiritu o dili ato ang paningkamot. Kaupat, ang ato ang misyon mao ang pagpuli sa kultura ni ining kalibutana ngadto sa langitnon nga kultura. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Apostol Paul, ingon siya, di ba, nakahinumdum mo ato niingon siya nga, sa mga Hudiyo nagpaka-Hudiyo ako, ug sa mga Hintil nagpaka-Hintil usab ako, para makabot nako ang ilang kinabuhi nga madala nako sa tiilan sa Ginoo. Ako kabalo mo na feel po nako na nga naman sa ako ang trabaho makaingon ray ko nga naa may isa ka baptist dito pero sabay sa ilaha ba, sabay sa uso. Ay ko, Lord, mura man og actually ako magpagsulod diha, dili gid ingon nga mao na gyud akong source. Akong gibutang sa akong sarili bang anong mga hadlok man ko. Isyan daw na ko apil-apil ang mga hinani nga mga butang be. Ang ako ang tuyo dito igsoon is makakita o makaistorya na puguglaing mga tao nga makadumog sa grasya sa Ginoo. O karon nakita gyud ako nga naagyod changes na ay nagabuhat gyud ang Ginoo, nagapamuhat gyud ang Ginoo sa mga kinabuhi. O nakita gyud nila, napansin gyud nila. Muna dili igsoon as Kristohanon, dili ikalimod nga mabati nato na. Dili nato makuha ng mga butang nga tungod kay ang Dios nga nagkuha sa tuwa. Ayon bitaw siya sa Galatia. Ayon siya diha. Galatians chapter 3 verse 28 ayon siya. Karon managsama na lang ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo. Ang mga ulipon o ang mga dili ulipon, ang mga lalaki o mga babae, kitang tanan managsama na lang tungod kay kita anak ng Kristo Jesus. Ayan sila, managsama. Kinsa may gipasabot dinhi? Ang kalibutan ba o ang Kristohanon? Dili. Kita sa tuwa karon, sa tuwang grupo managsama ta tubangan sa Ginoo. Pero sa kalibutan o kita managlahi kita sa tinuod lang. Amen. Ang mahimong maapil sa tuwa nga grupo katong nagtuo ug nagsalig sa Dios. Mao na ang ipasabot diha sa pulong sa Ginoo. Naata din sa kalibutan karon aron sa pagpakita sa matarong nga pagkinabuhi. Natawo ka sa kalibutan sa espirituhanon nga pamaagi karon aron makita sa kalibutan nga ang Dios nga atong giagaran matarong. Ang pulong sa Dios nagaingon sa Romans chapter 14 verse 17. Ayan siya. Kaya ang giharian sa Dios dili mahitungod sa pagkaon ug pag-inom, kundi mahitungod sa matarong nga pagkinabuhi. Maayo nga relasyon sa usag-usa o kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Mao na ang gingharian sa Dios. Kung mao na ang gingharian dito sa Dios, mao na ang iyang pagabuhaton dinhi sa kalibutan kinsa may pagagamiton na kita nga iyang mga anak. Kita ang
ang iyang pagagamiton. Adunay dako nga changes nga pagabuhaton ng Ginoo sa atoa aron makita sa kalibutan kung unsa ka maayo ang Dios nga atong gialagaran, kung unsa ka maayo ang Dios nga atong amahan. Pangit kay nang gialagaran no nga word, pero mayong kag atong amahan. Nindot kay siya. Inana siya Igsoon. Mapakita nato sa kalibutan pinaagi sa tabang sa Ginoo. Wala ka na tao pag-usab tungod sa imong color or nationality. Apan tungod sa color sa dugo nga gisakripisyo ni Kristo dito sa cross para sa imong og sa kawa. Hallelujah. Bililhon ka diha sa Ginoo o kaniya kanunay kang angayan. Bisa nakasala ka ngayon gihapon ko? Yes, angayan ka. Nga naman, muna giningon ako ganina, nga dili tungod sa imuhang kakuyaw. Dili tungod sa imuhang kabuutan. Dili tungod sa imuhang kagwapo. Dili tungod sa imong kagwapa. Dili tungod sa imong kadato. Kundi tungod sa sakripisyo ni Kristo dito sa cross para sa imong ogsakoa. Nana ka maayo atong Dios. Amen? Palakpakan nato itong buhay nga Dios. Maayo kayo ang Dios niya na ison. Hallelujah. Praise God. Natawag ka diha sa Espiritu aron sa paghikap karon. Natawag ta diha sa kalibutan. Atong tanaw ng Biblia gipili na magita wala pa nabuhat ang kalibutan. Nganong gipili man ta sa Dios? Aron ibutang ta nining kalibutan na nga sinalikway. Aron mapakita sa Dios kung unsa siya ka mahigugmaon sa mga tawhan nga nasa kalibutan nga wala nagtuo sa iya. Nataw ta igsoon aron gamiton ta nga masangyaw ang grasya sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan. Ug kana nga espiritu mao ang nagtudlo kanato sa dili pagbuhat sa mga butang nga wala ikahimot-an sa Dios. Nataw ta sa espirituhanon nga pamaagi aron mapakita nato kung unsa ka maayo ang Dios. O kana nga espiritu kagihatag sa Dios sa atong kinabuhi nga nagpuyo sa atong kinasuluran mo na magtabang sa tuwa kaya pulong sa Dios sa Tito chapter 2 verse 12 din siya kini nga grasya kinsa man nga grasya mao man ang espiritu nasa imong kinasuluran nagpuyo diha sa imuha nagatudlo kanato nga kinahanglan isalikway na nato ang pagkinabuhi nga dili Dios non ug ang mga kalibutanon nga mga pang-ibog dili day ikaw mutudlo sa imong kaugalingon igsoon kun dili ang balaang espiritu sa Dios nga naa sa imong kinasuluran may magtudlo sa imuha sa paglikay sa kalibutanong mga pag-ibog. Kinahanglan magkinabuhi kita dinhi nining kalibutan nga mahibalo mo timbang-timbang kung unsa ang maayo ug dili ug kinahanglan nga matarong og Dios nun ang atong binuhatan tungod na sa grasya sa Dios nga mo'y nagtudlo sa tuwa nagalig-on sa tuwa nagagiya sa tuwa sa matag higayon sa atong kinabuhi igsoon. Amen? Praise God. Hallelujah. Ano yung mga tao nga nagatuo sila nga pinagi sa ilahang pagpaningkamot na himo silang matarong pinagi sa ilang paghago na himo sila kahimot-an sa Dios. Kung imong tan-aw ng Biblia in Ephesians chapter 1 ato ning paspason chapter 3 verse 1 to 21 ang pulong sa Dios ginauluhan kini ang tinuod nga pagkamatarong. Nakabasa naman ang tinuod nga pagkamatarong. Ayan siya. Verse 1 karon mga igsoon ko kang Kristo paglikpay kamo diha sa Ginoo. Dili ako pulan sa paghisgot pag-usab niini kaninyo kay alang man kini sa inyong kaayuhan. Pagbantay kamo sa mga Hudiyo nga mamugos nga magpatuli kamo. Sama sila sa mga irok, mga tao nga nagabuhat og daotan. Apan kita ang may tinuod nga ilhanan nga mga sumusunod kita sa Dios. Tungod kay nagasimba kita kaniya pinaagi sa Espiritu Santo ug malipayon kita sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa unsa nga paagi nagasimba kita sa Espiritu Santo sa atong pagdayo sa atong buhi nga Dios. Amen. Ug wala kita magsalig sa mga tulumanon o sa atong mga binuhatan aron kita maluwas. Praise God. Sa laing bahin, kung may moingon nga siya maluwas tungod sa iyang pagtuman sa mga tulumanon, labaw na ako ingon sa Apostol Paul. Kung na'y nagtuo nga naluwas siya tungod sa iyang pagtuman sa tulumanon, ingon si Apostol Pablo, mas labaw ko. Tungod kay sa 8 pa lang ako kaadlaw, gituli na ako. Grabe no? 8 days old pa, gituli ni sa Apostol Pablo. Israelinhon ako, sakop ako sa tribo ni Benjamin. Busa kun ang pagka-Hudiyo ang hisgutan, Hudiyo gayod ako.
Kun bahin sa pagtuman sa kasuguan sa mga Hudyo, gituman ko gayud kay Parisiyo ako kaniadto. In verse 6, yun siya, kun kakugi ang hisgutan, labaw ako. Kay gilutos ko pamanggani ang mga tumutuo kang Kristo. O kun bahin sa pagtuman sa kasuguan, walay ikasaway kanako. Grabe sa Apostol Pablo, no? Bata pa siya, grabe iyang pagtuman sa balao, pagsunod. Kung unsa ang mga tulumanon, siya ang number 1 nga nakasubay, nakasunod nining tanan. Verse 7, kining tanan giisip ko kaniadto nga mahinungdanon. Apan karon kini walay kapuslanan tungod kang Kristo. Tanan iyang paningkamot sa una, paghimo sa mga butang, pagsunod sa mga tulumanon, paghimong buutan. Ayan siya, walay kapuslanan alang kanato kung itandi sa akong pag-ila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Praise God. Hallelujah. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan ug giisip ko kini nga basura aron maako si Kristo. Ug maanaa ako kaniya, wala na ako magsalig nga mahimong matarong pinaagi sa akong kaugalingon nga pagpaningkamot sa pagtuman sa kasuguan. Matarong ako sa Dios tungod sa iyang gibuhat o pinaagi sa akong pagtuo kang Kristo. Gimatarong ta sa Dios tungod sa atong pagtuo. Praise God. Tungod sa iyang gibuhat sa atua, unsa may iyang gibuhat sa atua? Katong pagpalansang sa cross. Namatarong ka tungod sa imong pagtuo. Dili tungod sa imong pagbuhat. Ang akong pangandoy karon mao nga maila ko pagayod si Kristo. Nga masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw ug makaambit ako sa iyang mga pag-antos hangtod mahisama ako kaniya sa iyang kamatayon. Aron nga pinaagi niini mahimong mabanhaw usab ako. Padayon sa pagkapot sa kainsa. Wala ko ako mag-ingon nga natuman ko na ang tanan o hingpit na ako. Apan nagapadayon ako sa pagpaningkamot nga makapot ko kini kay mao kini ang katuyuan ni Kristo Jesus kung nganong gipili niya ako. Mga igsoon ko kang Kristo, wala ako maghuna-huna nga nakapot ko na ang hingpit nga pagkinabuhi. Apan ang akong gihimo karon mao ang paghikalimot sa mga nangagi ug ang pagpaningkamot nga makabot ko ang akong gitinguha. Nganong grabing pagpaningkamot ni Apostol Pablo tungod kay naa siya gitinguha sa iyang kinabuhi. Siguro tan-aw may nang under sa balawod. Tanaw sa Pablo, pertin niyang paningkamot pagbuhat sa maayo para lang siya maluwas. Dili. Tungod kay naa siya gitinguha sa iyang kinabuhi. Unsa may iyang gitinguha? Ang ganti nga giandam sa Dios sa langit. Ang crown of life, crown of glory. Unsa tong mga klase-klaseng crown nga giandam sa Ginoo alang sa iyahang mga sumusunod? Daghang mga crown igsoon. Daghang ganti ang giandam sa Dios sa atong kinabuhi. Hallelujah. Praise God. Nagapadayon gayud ako sa pagpaningkamot nga makabot ko ang akong gitinguha aron madawat ko ang ganti. Kini nga ganti mao ang pagtawag sa Dios kanato pinaagi kang Kristo Jesus nga magpuyok kita didto sa langit. Praise God. Mao na ang gipangandoy ni Apostol Pablo igsoon nga makaadto siya sa langit. Ingon ta niini ang angay natong tinguhaon. Isip mga hamtong na sa pagtuo. Kinsa hamtong sa pagtuo diha mga amen. Ingon si Apostol Pablo, ingon usab unta ni ana ang atong tinguhaon. Apan kung dili ka mo uyon, ingon si Apostol Pablo, kung dili ka mo uyon, wala mo mutuo sa kung gi-share sa inyo ha. Ingon siya, pasabton kamo sa Dios niini. Kinahanglan lang gayod nga padayonon nato ang pagsunod sa kamatuoran nga atong nakatunan. Mga igsoon, sundan ninyo ang akong pagkinabuhi. May mga taong masama usab kanako ang ilang pagkinabuhi. Sunda usab ninyo sila. Kay daghan ang nagasunod kanuhay kang Kristo apan makita sa ilang kinabuhi nga nagabatok sila sa mga pagtudlo bahin sa kamatayon ni Kristo sa cross. Kapila ko na kamusulti bahin ining mga tawhana o karon nagahilak ako sa pagpahinumdom pag-usab niini kaninyo. Ang pulong sa Dios nagapahinumdom sa atwa. Ang pulong ginaistorya ni Apostol Pablo nagapahinumdom sa matag usa sa atong mga kinabuhi karon igsoon. Amen. Nga tinguhaon nato ang kinabuhi nga makadawat sa ganti nga gisaad sa Dios. 21 pag-abot niya dinhi baguhon niya kining atong lawas nga may kamatayon aron mahisama sa iyang lawas nga langiton. Pinaagi sa iyang gahom nga makapahimo kaniya sa paghari sa tanan. Praise God. Hallelujah. Muna ang mga butang nga gusto sa Dios nga ipahinomdom niya sa atua ug iya ipaila sa atua
nga dili tungod sa imo. Ang iyang pagpamuhat igsoon, langit nun nga pagpamuhat ug dili ato ang pagpaningkamot. Praise God. Ingon siya in 2 Corinthians, kining tanan, and siya sa Amplified Bible Classic Edition siya, not that we are fit, qualified, and sufficient in ability of ourselves to form personal judgments or claim or count anything as coming from us, but our power and ability and sufficiency are from God. Tanan nato nga kakayahan dili na tungod sa tuwa. Siya dili tungod kay haom ang imong kinabuhi na haom sa katuyuan sa Dios, and siya kwalipikado o igo sa katakos. Ang atong kaugalingon aron sa pagpurma sa kinaugalingong paghukom o pag-angkon o pag-ihap sa bisan unsang butang nga gikan sa atuwa. Apan ang atong gahom ug kakayahan ug katakos kining tanan gikan sa Ginoo. Ang pulong nga katakos pasabot atong makita diha dinhi nga kung wala ang Ginoo dili ta kwalipikado o makahimo. Kung wala ang Ginoo dili ka makaangkon kung unsa ang anaa diha kanimo karon. Mayong kakining tanan tungod man sa kung pagpaningkamot, ingon ang pulong sa Ginoo ison, kung wala siya dili nimo na madawat, dili nimo na ma-enjoy, dili ka makaangkon og mga butang nga naimong gihawiran karon. Kanang tanan ison tungod na sa gahom sa Dios, tungod na sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi, mo nang atong nadawat, atong na-enjoy. Amen? Praise God, mo nang atong Dios. And siya, itugyan nato atong kinabuhi, ipapag-o nato sa Dios ang atong kinabuhi, kay siya ang nakabalo sa atong ugma. Kita wala ta nakabalo sa atong ugma. Wala ta nakabalo sa unsay mahitabo ugma ang lawa. Apan ang Dios kabalo nining tanan. And siya itugyan sa Ginoo. Ayaw kahadlok. Kay siya mahigugmaon nga Dios. Ug kaya mo buhat sa mga butang nga imong gipangandoy. Last Sunday sa Episo, ingon siya ang magpasalamat kita tungod sa gahom sa Dios nga nagapamuhat ka nato. Kay kung unsa ang atong ginahuna-huna o gipangandoy, mas labaw pa ang Dios ug mga plano para sa atong mga kinabuhi. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Muna iso ng pulong sa Ginoo. Mapasalamaton ko sa higayon nga inyong gihatag sa inyong igdulungog, inyong gihatag o gihagahit karong kapanahon na karong mga adlaw tungod sa pagkamaayo sa Ginoo nga wala ninyo ihikaw ang inyong kaugalingon sa pagpaminaw, sa pagdaig sa atong buhay nga Dios, sa pagpakikiusa, sa pagsimba sa atong buhay nga Dios, sa walay pagkahadlok aron mapakita nato sa kalibutan kung unsa ang Dios nga atong gilagaran. Amen? Praise the Lord. Ug akong gitawagan atong music team. Praise God. Hallelujah. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Ato siyang pasalamatan. Ato siyang pasidunggan sa iyang pagkamaayo. Kaya ang Dios nga atong gilagaran igsoon, grabe ka maayo, mahigugmaon, matinud-anon sa iyang mga saad. Gusto niya itugyan na nato atong kinabuhi sa iya. Ang pagtugyan igsoon is nakakita kong pagsalig. Trust sa iya. Bisan unsay mahitabo sa kalibutan, mababa ang tanang ekonomiya sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyong pagsalig sa Ginoo, tungod sa iyong pagtugyan sa Ginoo, dili ka mabalaka. Tungod kay dili ka gibiyaan. Nana ang Dios nga ito. Nana kamaayo kay may gugmaon ang Ginoo atong gilagaran. Amen? Praise God. Salamatan nato siya. Pasidunggan nato siya. Amen? Pwede nimo ibayaw imong kamot. Pwede ka muluhod. Pwede rapog ka magtindog sa pagpasalamat sa Ginoo. Ang Dios nga nagkuha sa ato sa kanunay, maghahatag siya kalipay. Maghahatag siya kalinaw sa atong kinasuluran. Depende sa imo ha. Kung imong dawaton, si Satanas pod usahay magsamok-samok, maghatag kabalaka, problema, manghadlok. Depende lang po na sa mga igsoon kung magpa-apekto ka. Ikaw, sama sa kong gingang kaganina, nagadepende sa imo.
Gusto ka mo hilak? Pwede ka mo hilak. Gusto ka mo katawa? Pwede ka mo katawa. Nagadipindi sa imo ang tanan. Ang kinabuhi sa Kristo kanon igsoon is nagadipindi sa imong pagtuo, pagsalig sa tumbuhay ng Diyos. Di kung nagatuo ka nga, sama sa ituuhan sa uban nga, pupuligid sila. Pag kung nagatuo ka, huwag nag-claim ka sa saad sa Diyos. Ingan siya, akong plano sa inyo ha, Jeremiah 29:11 is to prosper you, to give you hope and future. Hindi mo nagituuhan sa imong kinabuhi, hindi mo nang magawa. Hindi mo nang maangkon. Magtuuhan mo nga, bisan sa kalisod, malipayon ka, magmalipayon dyan kayo sa Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. We glorify your name, God. We exalt your name, Jesus. Hallelujah. Salamat, Lord, sa tanan, sa kadaugan. We honor you. Thank you, Jesus. We glorify your name, God. Salamat, Lord. Hallelujah. Ingan ang pulong sa Diyos. Itagahan tani gahom sa pagkapos o sa pagbagbat. Hangyuan ko kamo karong gabi na. Gamita ka na ng autoridad, kanang authority nga gihatag sa Dios sa inyo. Gamita ka na nga gahom sa pagkapos sa mga butang na wala gitugutan sa Dios dito sa langit. Kanang mga balatian, problema, kapobrehon, gapusan na ninyo. Pwede nyo na gapuson. Kasi gitugutan sa langit, good health, kalipay, kalinaw, pagkamatarong, mga blessings, kaabundansya, i-release na sa inyong kinabuhi, i-release na sa inyong mga labuan, sa inyong pamilya, sa tanan ninyong kaila, i-release na iksoon. Ang problema lang po sa tao, sa'yo magduha-duha pa, sa'yo hindi mo to. Pero yun siya, John 14:12, sa tanang nagatulog, makabuhat o mas labaw pa sa gibuhat ni Kristo dito sa diha ng boses sa kalibutan. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I glorify you, God. Yahweh, Yahweh, Thank you, Jesus. we love to shout your name. Thank you, Lord. We shout your name, Lord Jesus. Ikaw ang Diyos na mahal. Sa imong gahong, Lord, sa imong pangalan, hindi magagurot. Nihal ka nimo. Mga dagat, nagutaw sa imong pangalan. Ibig sa Satanas, nagurot niya ka nimo, Lord Jesus. Sa among isinggit sa kalibutan, ang imong pangalan, kung sa among pinapot. Kami sinulada, among gapuson, bumuhat sa kaaway, among kang gapuson sa kanas, among kang gapuson sa coronavirus, among kang gapuson sa pagkapukrihon, among kang gapuson sa thinking, the mighty name of Jesus. And we release life, we release favor, we release blessings, we release protection, we release miracles, we release healing, shalom. We honor you, God. We exalt your name, Jesus. Hallelujah. Yes, God. Shout your name, shout your name. Filling up the skies with endless praise. Yahweh, Yahweh, we love to shout your name, Lord. Hallelujah. There is no one like our God. We will sama ka ni praise you. There is no one like our God. We will sing. Alabaw sa panagpapili ng ikaw, Ama. There is no one like our God. Nagtulaw sa praise you. Among kang kayo. Among kang pasalamatan. Asitugan sa mga butang. Ang imong
Dapat pa sa among mga kinalahan. In this last days, Lord, ang imong pagkatawhan, arise. Ang imong pagkatawhan, Lord, bumabog. Ikaw, Diyos, Diyos, katag-iya sa mga Diyos, katag-iya sa among kinabuhi. Thank you, Jesus. We honor you, God. Yes, Lord. Shout your name, Jesus, hallelujah. Filling up the skies, Hallelujah. endless praise, endless Thank you, Jesus. Yahweh, Yahweh, we love to shout your name, oh Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. We honor you, God. We exalt your name, God. Hallelujah. Praise God. Ibayan na to ang bread. Sa gabi, nagibulihan si Jesus mikuha sa tinapay. Nagpasalamat siya sa Diyos ug iya kinigipikas-pikas ug iya gihatag sa mga tinunan. Mingon siya, buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord, unsa may imong buhaton? Ang imong gibuhat dito sa cross o ang paghandom sa imong gibuhat sa cross? Lord, karong gabi na, karong hapon na, naa kami sa paghandom sa imong gibuhat dito sa cross. Kini nga tinapay nga nagsimbolo sa imong lawas, ang may nagsakripisyo alang kanamo. Ang pinaagi sa imong mga labod, kami nangaayo. Pinaagi sa imong pagkamaayo, Lord, kami nangaayo. Karong gabi o nagad, adunay kaayuhan sa imong mga katawhan. Adunay kalipay sa imong mga katawhan. Adunay kadaugan sa imong mga katawhan. Tungod kay gidaog mo na, Ginoong Hesus, ang kalibutan. Usa kami usabot madaogon. Tungod sa imong pag-antos dito sa cross sa Kalbaryo. Lord, ingon ka sa imong pulong. As you are, so are we in this world. Thank you, God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayan na ang kupa. Sa mga gabi, nagibulihan si Jesus mikuha sa kupa. Pag nagpasalamat siya sa Diyos, magya kinigihatag siya mga tinunan at mingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo, nga nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Buhata kini, alang sa paghandom kanako. Kay sa matagkaon o sa matag-inom ninyo ni ini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Lord Jesus, salamat, Lord. Karong gabi una, karong hapon na, amo na usab, imantala ang imong kamatayon dito sa cross. Tungod kay mo ni imong kalipay alang sa imong mga katawan. Nga dili makalimot sa imong gibuhat, Lord. Nga pinaagi sa imong hamili nga dugo, kami napasaylo sa among mga sala. Ikan sa mong pagkabata, karon hangtod sa mabalik ka. Lord Jesus, salamat. Adiha sa imong dugo, naganagkayday ang mga panalangin, ang kaayuhan, alang sa imong makatawhan nga nagatuo o nagasalig diha kanimo. Usa karong gabi una, Ginoong Hesus, salamat sa tanan. Mapasalamaton kami. Pag karong gabi una, among ginadeclare sa among kinabuhi, kung unsa ka na nga mga kaayuhan, among ginaklaim sa among mga kinabuhi nga among ma-enjoy ang imong gibayran dito sa cross alang kanang imong mga katawhan. We honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God.
Let us give our tithes and offerings. Thank you, Lord. We honor you, God. Ikaw lang, o ikaw lang ang among pagkakayawan. Yes. Ikaw lang ang among simbahon. Ikaw lang ang mahimaya sa mga kinabuhi. Tungkol sa imong tabang, tungkol sa imong gahong imong ginasulod, inabutang sa among kinasuluran. We honor you tonight, God. We exalt your name, Lord. Lord, salamat, God, sa tanan. Salamat sa imong pagkamayan, God. Heavenly Father, tinig panalapit na bahay. Salamat, Lord, sa mga panalangin, sa mga katabok, mga kamot na maghihatagon, mga payon na nagahatag para sa imong gingharian, God. Lord, wala ang kinahanglan ini, kami ang kinahanglan ini, na imong mga katawan. Ihatag ni Lord sa imuha, tumati ka balumi, nga mas labaw ang imong ginagdan para kanino. Wala mimihatag sa imuha, Lord, aron ka mubalo sa imuha. Ihatag ni Lord na imong hindi panalaginan. Sa tanang pamaagi, Lord, sa mong kinabuhi, imong hindi panalaginan. Imong hindi proteksyonan. Imong ihatagan sa kalipan. Huwag karong ibihulagan. Tungod sa otoridad ang ihatag sa amuha. Tungod sa kahug ang ihatag sa amuha. Sa pagbadbad o sa pagdapos. Lord, ako ka nang gamiton ka. Sa pagbadbad sa tanang mga panalangin from east, west, north, and south na mo ato sa sabagat sa imong mga katawhan, Lord, in the mighty name of Jesus. Sa tanan ng mga pamaagi, Lord, we declare na imong mga katawhan, Lord, mapanalangin. And you, Satan, we bind you. Mga sakit-sakit, balatian, we bind you. Viruses, we bind you. Poverty, we bind you in the mighty name of Jesus.
wala kay gahom makapangabot sa mga kaptangan sa mga anak sa Diyos. Mga pinalangga ng mga anak sa Diyos. In the mighty name of Jesus. Lord, salamat ka sa iyong pagkamaayos sa mga kaibigan. Lord, we honor you tonight. We exalt your name, God. Lord, mapasalamaton kami, malipayon kami tungkol sa mga butang ang libuhat sa mga kinabuhi. Pagkaroon, Diyos mismo, atong amahan, ukang Ginoong Jesucristo, may magandiya kaninyo. Ang Diyos magahimo kaninyo, mag-uswag, diha sa gugma, ngadto sa matagusa, ug ngadto sa tanang mga tao. Ug sa katapusan, ang Diyos maghimo kaninyo nga walay ikasaway sa pagkabalaan at ubangan sa Diyos. Ug ang Diyos sa paglaom, magpuyo kaninyo sa tanang kalipay ug kalminaw diha sa inyong pagtuo. Aron mapuno kamo sa paglaom, pinaagi sa balang Espiritu. Ang Diyos magapreserba kaninyo sa tanang daotan. Ang Diyos magapreserba sa inyong kalag. Ang Diyos magapreserba sa inyong paggawas o sa inyong pagsulod. Gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Kadto kaniya nga kaya mo dala ka nato nga walay sala, walay bugaw diha sa iyang presensya. Uban ang nagapaw-apaw, gagalipay, kaniya ug wala na laing Diyos ang kahalandon, himaya, gahom, gikan karon ug hangtod sa walay katapusan.